Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagpabilin sa iyang baruganan si Senator Bato de la Rosa nga dili siya mosugot nga litison sa langyaw nga korte. Sumala sa senador kung adunay mga kasong gipasaka batok kaniya, andam niya kining atubangon isip Pilipino sa atubangan sa isig ka Pilipino. Dugang pa niya ang pagsugot sa iyang pag-aresto ug paglitis sa usa ka langyaw nga hukmanan pareho ra kuno sa pagbaliwala sa iyang patriotismo. Gibatikos usab ni De La Rosa ang mga giingong nagdali nga mag-surrender kaniya sa International Criminal Court ug gipangutana ang ilang moralidad. Gipagawa sa senador ang maong pahayag dungan sa iyang 64th birthday. Kini sa mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.